Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya na usab tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kagahapon no atong gisaad kaninyo nga atong hisgutan karon ang kining vote buying, no, kining pagpalit og boto. Kay atong ipahaom ang atong mga hilisgutanan karon sa maong tulumanon niining umaabot nato nga eleksyon no karong Mayo. Mao nga atong ipahaom no ang atong mga hilisgutanan, atong pangitaon ang lamdag no sa kahitasan niining maong hitabo no, dili ni kay bag-o lang kundi dugay-dugay na gyuning suliran nato sa kining eleksyon nga usa ni ini kining vote buying. Now, mangutana siguro ang uban, naabay babasa sa Biblia nga gidili ng vote buying. Kay ang uban god, mangita gyud teksto por teksto ba, no? Litra por litra. Pero atong timan-an nga kining magtuon tag balaang kasulatan o kining gi-reveal sa Dios nga niya sa Biblia, dili ni lunlon nga kinahanglan basahon ng litra por litra gyud tanan. Kay daghan mang mga buhat nga dili litra por litra mabasa nimo ang sa sita sa Biblia. For example, kanang corruption. Kanang corruption, the word corruption, kanang litraha gyud nga termino, di tang kabasa sa Biblia ana, pero naay anggid-anggid pero lahi ang pagkabasa, no? Lahi ang pulong gigamit. Bot pasabot na ay tukbang ana.
Unya ang Biblia nagtudlo nato nga kinahanglan atong sayron ang kamatuoran mahitungod sa Dios sa duha ka paagi kanang gitawag og sa in English explicitly stated kanang litra por litra unya og dili gani litra por litra kanang gitawag nato sa English og implied. Gipasabot no naa sa Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8 nga na ay mabasa na ay litra pero ang masabot ang litra mo ay wala na mo na gitawag natog implied. Nainumdum ko nga doon natoy usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist nga murag dili maayo ang iyang pagkasabot anang implied o explicit ba, no? Kay ang iyang implied gusto niya explicit ra mangyapon. For example, kanang sa Buhat 20 bersikulo 7 nga ang mga tinun-an diha nagkomunyon sa ato pa nagmisa sa atong termino ron. Unya kanang misa o komunyon buhat mo nas pagsimba. Muna nga gigamit nato ng Buhat 20 bersikulo 7 nga kanang Domingo kay unang adlaw semana man na nagbalaan gyud sila ana. Kanang sa Buhat 27. But pasabot kay nagbalaan sila ana, nagsimba sila ana, nagpahulay sila ana. Dayon gipangutana din ta atong evangelist sa Adventist nga may mabasa dia litra por litra sa pulong pahulay. Now, ang atong giingon dili mabasa ang pulong pahulay pero gipasabot, but pasabot implied. Anya, mo to nga kay wa man sila nagtrabaho, nagsimba man sila, nagkomunyon man sila. Unya gipangitaan jud ko niya og litra nga asa gyud na mabasa ng pahulay diha. Ako namang giingon nga dili explicit. Kut pasabot dili litra por litrang mabasa ng word pahulay kay gipasabot raman implied raman kay kung mabasa nako ang pulong pahulay sa maong tudling dili na implied explicit na sumo na nga ako ning gi-appeal na lang po diri isip pa si una kay nagiskot man gud ta og vote buying nga parehas anang word pulong nga corruption dili na mabasa litra por litra sa Biblia. Pero gipasabot nga bawal na, gidili na, kay deception man na, limbong, para sa nang pangawat. Kana nung pangawat, litra por litra mabasa yun, nga gidili. Pero kauban raman na siya. Kanang mayong kag panulis, o kanang corruption, kauban ra gyapon na sa pangawat. Nakaroon, asa man gipasabot, nga kana bang mahinuklog yun ta ba? Aron mamalandong ta. Asa man na veritas ka na gipasabot ng vote buying nga yawan on yun na, no? O gidili yun na. Nga dili na kinahanglang mangita patag litra por litra. By the way, nahinumdum ko sa Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8 nga nag-ingon nga ilang gisabot ang kasuguan mao nga nakasabot sila. Mo na'y prueba na to nga apil ang pagsabot dili kay ang litra ra gyud. Nakaroon asa na to masabot tiris Biblia nga kana bang aron makahinuklog bagyod ta nga butangan yun na to dako bagyod nga pahimugat pas atong pamalansi ba og pamalandong nga likaya na yun na to na. Well, ang akong napilian nga mga tudlings Biblia nga gipasabot na kining libro pinadayag. Ngano, tungod kay kining libro gos pinadayag bisan mga scholar aning Biblia gitawag ni nila og kanang mga symbolical words ang gigamit diri. Daghan kaayo mga simbolo diri nga litra nga sabto nato sa kanang gitawag pinasumbingay o kana bang nagamit og mga pulong sama anang numero pero dunay gipasabot parehas anang 666. Numero man na sa kadautan. Then mo po na gigamit nga numero sa ngalan sa usa ka kanang gitawag og mananap nga mapintas. Mananap nga mapintas. Gihulagway na diri sa Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 6. Then pwede po ta mulukso sa tudling 16 ngadto 18. Naghisgot dirig numero 666 pero dili ni sabto nato nga kanang mumarka gyud na gyud sa kanang atong agtang nga markahan tag 666 sa agtang nga mo na ibot pasabot nga 666 na ka.
May numdo mga Korea sa Facebook nga doon na ba'y bugal-bugal sa atong Santo Papa nga dili to siya Katoliko. Ang picture sa Santo Papa gibuta nga nag numero 666 sa agtang. Grabe. Nga kung ato ni siyang tunan, kining numero diri nga 666 gihimo ra ni siyang simbolo sa kadautan. Dili gyud ni literal nga naa ka anang numero nga litra gyud 666 ka. Kay mahimo man nga buutan ka den markahan ka tatuan ka dag 666 pero dili na mo matter sa imo pagkatao kay buutan gud ka. Gitatakan lang ka. Gisiprahan lang kag 666 pero dili ka dautan. Nagkataon lang nga doon na siguro natuog siguro ka dayon kalitan ka kung sa gitatuan ba ka diha o gi-injectionan ba kag parang makuyapan ka di ka kabati then gitatuan ka og 666 so naa na kay 666 ron pero ang pangutana nihaon ba na sa imong pagkaikaw dili oy. Kanang boat buying god gipasabot na dire kung atong masabtan pagayo no. Now, tagaan pa nako mo og laing example nga kining pinadayag doon na ni mga simbolo dire nga pagasabto na to pananglit ka ng 24 elders diya sa gipadayag 5:8 nga kanang 24 elders diha nga tuwa kunos langit nga nagdala sila og insenso unya ila kining gitugyan ngadto sa nating karnero nga kung sabto na to na kanang nating karnero gapasabot na ni Kristo. Unya kanang insenso kuno nagpasabot og mga pag-ampo sa katawhan sa Dios diri sa yuta. Dayon ang 24 elders nga tuwa sa langit kanang insenso ilang gitugyan ngadto ni Kristo. Nga mao kuno na ang mga pag-ampo sa katawhan sa Dios. Sa ato pa kanang 24 elders diha nagpataliwala na sila dito sa langit. Kay ang ato kunong mga pag-ampo diri sa yuta ilang gihatod ngadto ni Kristo. Gani mao ni gigamit nato sa Katoliko nga tinuod yun ang pagtulon-an nato kanang gitawag og communion of saints. Nga ang mga santo sa langit walay laing gihimo nila aron makatabang sila nato sa mga buhi diri sa yuta. Ang atong mga pag-ampo diri kuno sa yuta ila kanang dad-on ngadto ni Kristo ingon nga insenso. Insenso. Muna nagpataliwala sila. No? Unya, nganong 24 man ang gigamit nga pulong nga simbolo sa mga santos nga tuwas langit. Tungod kay matud pa sa pipila ka scholar aning Biblia, kana kunong 24, kuan man na siya, 12 plus 12. Di ba? Man agi ka ng 12. Kanang 12 gasimbolo na sa daang katawhan sa Dios sa Old Testament nga gisimbolohan sa 12 kabanay sa Israel. 12 tribes of Israel. Then ang bag-ong kasabutan pud nga katawhan gisimboluhan pud og 12. But pasabot 12 apostle. So 12 tribes of Israel plus 12 apostle naglangkob na sa tibuok katawhan sa Dios sa nga tuwas langit. Mao na nga kana kunong 24 elders nga tuwas langit karon nagpataliwala kay ang ato kunong mga pag-ampo ilang gihatod ni Kristo ingon nga insenso. So nagpataliwala sila. So mao na example nga kanang 24 nagsimbolo na sa mga santos nga tuwa sa langit. Karon diri na ta sa 666. Kay gasimbolo man is kadautan. Kining 666 abi ninyo mga igsoon. Kay kung atong basahon gud diri sa 18 ipagamit ang kaalam. Giingon diri sa labtunon kini. Unya magbantay ta kay ang mga igsuon nato nga mga dili Katoliko mugamit pud sila kaalam. Mag-compute pud sila. Unya ang ilang kompyuton ra ba nga ngalan kanang titulo kuno sa atong Santo Papa. Kanang titulo kuno sa atong Santo Papa nga Vicarius Filii nga ang iyang kuan ana kung ato kuno na sumadahon dili lang ko mag-compute diri kay pikir ba atong oras. Total kung mag-research mo magkabaluman mo. Kanang Vicarius Filii nga titulo sa atong Santo Papa kwintahon kuno na moabot og 666.
Now, ato manang nasubada, tinuod yun pod. Pero ang atong response ana sa Katoliko, kanagong Vicarius Filii Dei nga titulo kuno sa atong Santo Papa, dili mangguna siya titulo gyud tinuoray sa atong Santo Papa. Kay ato manggilantaw ang atong mga opisyal gyud nga titulo sa atong Santo Papa, dili gyud ta makakitaan ang Vicarius Filii Dei. Sa atong nahibaw-an na ay legend ana nga donasyon na, no, donasyon na gikan kono ni Emperador Constantino. Iya kanang gidonate sa Santo Papa, pero kana wala gigamit sa atong simbahang Katoliko. Kay ang opisyal gyud nga titulo sa atong Santo Papa daghan man, pero ang usa nga common kayo kanang Vicarius Christi, nga kung sumadahon dili gyud na mo abot og 666. Kanang Vicarius Christi o kanang Supreme Pontiff o unsa pa ng Servants of the Servants of God, daghan kay nang titulos atong Santo Papa, pero dili gyud ta kakita nga giapil ng Vicarius Filii Dei. Ug labot pa ang ipakwenta diri sa Biblia, dili man titulo kundi ngalan gyud sa tao. Ngalan sa tao ang ipakwenta, dili titulo. So dili gihapon insakto nga ilang kwintahon ang titulo. Ngano man kay dili man titulo ang ipakwenta, ngalan man sa tao. Unya kung nagtuon ta aning kanibang kasulatan, daghang mga teologo ani kining batid aning Biblia, scholar ani, Protestante gani og Katoliko, dili lang kay Katoliko, naghiusa nga ang numero 1 gyud nga natumbok aning 666 si Emperador Nero. Emperador Nero. Unya muhaom gyud kaayo si Emperador Nero, kay kung atong basahon ning pinadayag 13 size 16 ngadto 18, muhaom gyud niya. Ngano man kay kining mananap nga mapintas, ang kinaiya ani nagpasipala ni sa Dios, putpusabot dili ni mutuo sa Dios sa langit. Iyang gipasipalahan ng Dios pati ang mga santos nga tuwas langit. Sa to pa, dili ni siya Kristohanon, dayon iyang gipasipalahan ang mga Kristiyanos o mga santos nya. Muhaom gyud kay kato si Emperor Nero God, iyang gilutos ang mga Kristiyano, gipamatay, og usa sa iyang napapatay ni adto si dili lang kay usa, si Pablo og si Pedro dito sa Roma na martir. Apil na to si Obispo Ignacio, no, katong tinun-an ba ni San Juan, no, obispong Katoliko, klaro, tinun-an ni San Juan, usapod sa gipapatay ni Emperor Nero sa maong panahon during the 1st century yun na, unang siglo yun na. Kato si Pablo og Pedro, pero kato si Obispo Ignacio probably lapas-lapas na mga around mga unang bahin na sa ikaduhang siglo. Kay awahi man to si Obispo Ignacio. Pero si Pedro og Pablo unang siglo gyud na martir dito sa Roma. Then si Obispo Ignacio mga 110 ba to? Kuha ko malimot sa to pa, unang bahin na sa ikaduhang siglo na martir dito sa Roma si Obispo Ignacio. So muhaom din kung kwintahon pud ang ngalan ni Emperador Nero, musangko gyud muabot yung 666, unya muhaom pud sa iyang kinaya. Mao na nga kanang 666 ang gitumbok gyud ana si Emperor Nero, nga usa ka pagano galuto sa mga Kristiyanos, nagpasipala sa mga santos, nagpasipala sa Dios. Basahon ra gud nato ning pinadayag 13 bersikulo 6, no, pinadayag 13 bersikulo 6 kay mao ni ang description, no, description sa mananap kung mapintas nga dun ginumerohan og 666. Giingon diri, no, pinadayag 13:6. Gipasipalahan niya ang Dios ug ang ngalan sa puloy-anan sa Dios. Lakip ang tanan nga nagpuyo sa langit. Sa nagpuyo sa langit, di ba? Mga anghel ug mga santos nga tuwa na dito kanang gihulagway po sa pinadayag 6:9 nga to sa Dios, mga martir, no? Mga martir nga tuwa sa langit.
So mahaom ni Emperor Nero, dili taon Santo Papa. Oy, kaya ang Santo Papa nagtuo og Dios, magampo gali sa Dios na ang gali prayer room dito sa Vatican. Oh, yeah, Santo Papa dahil ng 666. Din asa naman ang boot buying diri? Ato sang tiwason ning kuan pinadayag 13. Pinadayag 13 bersikulo 16 ngadto sa 18 ato ning basahon. Gingon diri. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao inila og dili inila, dato og kabos, ulipon og dili ulipon diha sa tuo nilang kamot og agtang. Walay makapamalit o makapamaligya gawas ni adtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa mao ngalan. Sa labtunon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap kay ang numero simbolo man sa ngalan sa kataho. Ang numero niini 666. Timan anatuha nga kining Book of Revelation full of symbols ni. Mga simbolo ang mga pulong gigamit diri. So sabto na to ni kay ipaggamit man kuno ang kaalam, no? O diri sa huba diri Cebuano giingon sa labtunon kini, pero wato kas King James gamita ang kaalam. Now, dirita sa interpretation nga Katoliko. Dili ita atong interpretation nga pasanginlan ng atong Santo Papa. Well, ang uban ilang gamito ning kinigaling 16, no? Nga mao kuno ni ang panguros kay nagisgot man go diri og agtang den tuong kamot. Ila ka nang i-connect sa panguros nga kung manguros kuno tabot pasabot napatikan taan ng mananap nga mapintas. Dili na mao. Ingon ani ang Catholic interpretation. Kini kunong giingon diri gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao. Tanang tao ha, dili kay mga Katoliko lang. Inila og dili inila, dato og kabos, ulipon og dili ulipon. Diya sa tuo nilang kamot og agtang. Kini kunong tuong kamot diri og agtang. Timan nga kanang agtang diri kuno nagpasabot na siya sa decision making. Kay kanang atong decision making good naman sa atong ulo. So, ang gipasabot aning agtang diri kanang mo desisyon ta. Oh, then kini kunong kamot diring tuong kamot nagpasabot ni og action buhat. Oh, buhat pasabot mao kuno ni ang panglingla ba sa yawa ba? Nga syempre ang receiver anang panglingla sa yawa kana man atong hunahuna atong salabutan. Oh, dayon tintalon galita linglahon ta sa yawa. Oh, then magpalingla tabot pasabot na patikan ang atong agtang. Kay ni sanong man ta. Dayon kulang pa na ato man ang buhaton. So kung buhaton na nato ng panglingla nga gihuna-huna nato panglingla sa yawa, but pasabot na patikan ta sa agtang og sa atong tuong kamot. But pasabot atong gihuna-huna nisugot tas lingla tintasyon sa yawa og atong gibuhat. Oh, kanang buhaton na gyud nato ang daotan nga panglingla sa yawa. So mao na ang but pasabot anang pagpatik sa mananap nga mapintas diya sa atong tuong kamot og agtang. Dili ni panguros kay ang patikan ang tuo man agtang og ang kamot. Kana man yung duha patikan ang gigamit diri kanang panguros lahi man na kay ang mupatik ang tuo man kamot nato. So layo ra kay na dili na siya panguros, no? Ang sa atong mga pipila ka scholar nato naghisgot ni siya sa kana bang panglingla sa yawa nga gamiton po niya ang tao. Oh, sama pananglit. Nay usa ka politiko nga iyang kanawang ang iyang mga sakop iyang pugson og himo og daotan. Oh, unya ang unag yung matarget gyud nga maigo ani ang yawa kay mo man ang yawa ang amahan sa kadautan nga iyang linglahon ang mga tao sa pagbuhat og daotan pinaagi sa mga tentasyon. So mao na ang ihawa mo na siya kanang mga tentasyon niya sa pagbuhat og daotan, mao na ang pagpatik. Dayon kung musanong ta sa tentasyon but pasabot na patikan ang atong agtang. Okay naman diha atong decision making. Dayon kung ato gyung buhaton ng
panglingla sa yawa ang atong gihunahuna kanang mga tentasyon but pasabot napatikan ang atong tuong kamot kay ato manggibuhat kay kana laging tuong kamot nagsimbolo na sa mga buhat nato kay naaman diha ang atong kusog. Then sa sumpay giingon diri, walay makapamalit ug makapamaligya gawas ni adtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan. Naghisgot diri og panginabuhi, no? Kay naghisgot man og walay makapamaligya o walay makapamalit o makapamaligya gawas ni adtong may patik. Symbolical words niya. Matud pa sa pipila ka scholar nato aning pag-interpret sa Biblia, nag-ingon sila mao kuno ni ang mga tentasyon ba sa atong kinabuhi dire, oh? Kinay bang tentasyon kuno ni sa atong mga panginabuhi, oh? Kay kining kuan god makapamalit o makapamaligya ang buot pasabot ani panginabuhi, di ba? Kanang manginabuhi ta, mamaligya ta parang naatay kwartang magamit og ipalit og pagkaon. So nagpasabot ni og panginabuhi kuno. Buot pasabot dili kuno ka mabuhi kung dili ka mapatikan aning mananapot pasabot kung dili nato buhaton ning sugyot o tentasyon siyawa o tentasyon sa mananap. Oh, unsa man tentasyon pananglit ani kana laging buot bahing kay pananglit ang usa ka politiko iyang pahimuslan ang kahuyang natong mga tao ang atong kawadon. Bisag kahibalo siya nga dautan ng buot bahing na atong iyang pahimuslan kitang mga tao nga huyang nga anaas kawadon, no. Mo na nga mupalit siya og boto. Tentasyon na nato. Nakaron kung kita pod mutuo ta, but pasabot napatikan ta sa tuong kamot ug agdang. Kay ngano, panginabuhi man eh. Oh, mao na. So muna usana dili lang kay kuan kanang butbahing bisan pa kanang kana galing pagbaligya sa dungog, oh kanang unsa ni prostitution nga mapugos na lang ang atong mga kababayen-an sa pagbaligya sa ilang dungog para lang mabuhi. O mao ni ang gitumbok diri, walay makapamalit o makapamaligya gawas naa ni anang patik but pasabot napatikan ka sa imong tuong kamot ug agtang but pasabot ni dawat ka sa tentasyon, ni desider ka, ni desisyon ka sa maong tentasyon den imong buhaton bot mo na but pasabot nga napatikan ta sa mananap nga mapintas sa tuo natong kamot ug agtang kay ato man gibuhat. So nindot pa unta ato siguro ning ipadayon, no, kung napatay kuan ugma, so ato ning ipadayon kay wa naman tay igong panahon aron masayran gyud nato og asa ng buot bahing na hulagway diri sa kuan kasulatan. So wa naman tay igong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, pinagi sa atong obispo diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Cairmari, uban sa mga kaperian. Kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa atong mga amigo sa technical side, Danilo Luod og Expedito Ilumba, uban sa atong manager, Edgar Dugumo, hangtod ug mabuhon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Beritas. Lamdag sa kahitasan, lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981
sa Dipolog. Numero 1. Tatak RMN.